Hello guys! Maayong buntag sa inyong tanan. Dana po ko diri sa atong bukid. Kay maghinlo na po ta dinhi kani ato ning lampasan. Na ako'y ipaila-ila sa inyo, na ako'y kauban diri na iro. Mo ni si Joey. Hello Joey, hi sa atong mga viewers diha. Hello, hi. Ako nang giuban ning iro kay labi na diri sa bukid mga ka-Israel. Kana bitang wa ko'y kauban mo nang nagdakog iro diri Ato na lang ni siyang buhian kay aron makalakaw-lakaw siya iyara. Okay? Ubani ko ninyo kay ato ning buhaton diri ang paghinlo sa atong bukid. Okay? Sugdan na nato. Kay aron taas-taas ang atong mahinlo karon. Hello Joey. Hello Joey. Magbantay na ako si Joey sa ako karon. Okay na. Start. Okay na. Okay na. Tika lang ha. Okay, maghinlo na ko Joey. Pagbantay ra ka diha ha. Paglampas ta. Ato gayon ning hinluan ang atong bukid. Karon ang atong mga project na atong buhaton diri matuman nato. Kay kini kung mahinlo na gayon nato ni tanan, ato ning tamnan og mga prutas. Kanang medyo laghang bitaw, kanang murag wa nay tanom na labi na kaning lubi atong tanom dinhi Kung lahang na siya, ato na siyang tamnan og prutas. Ang akong itanom din na prutas, durian, rambutan, og mangosteen. Mao na atong project mga ka-Israel. Lampas. Nindot manggod ng prutas sa atong itanom kay kung mamunga, makakaunta. Walang hinahinay rag lampas, hinluan nato ang atong mga kalubihan na sagbot na kay aron matuman ang atong plano. Kita human kita ra ang naglampas ni ani kay balo naman mo wala tay kwartay sohol mo nang nag-antos in taon ang kobre kay naaman lagi tay dakong plano og sa ato po mga viewers para makita nato o makita ninyo ang taong nga nasa probinsya na nag-uma para makita po ninyo na ingani ang trabaho sa taga-bukid. Ako taga-bukid naman gayud ko kay mao naman ning akong ingon pa na linya kay na mapangit labi nagseryoso ka sa imong pag-uma naaratanan ang imong naong diha sa atong lupa na ang atong nawo nga na magkagidlay ang atong panit wanas nasunog na pangit nagjuta tan-awon mo nang ikaw pud na mag-uma mag-amping po ka sa imong panglawas kay para dili po ta malosyang kay mao naman gud ni ang atong trabaho mag-umata di ato nang dawaton ni lampas ye kay pobre ka diri apod sa kuan makasikbit na mong lupa wa po naghinlo wa gayoy na inganyo og kanang pag-uman na no sus wa gayud ta ni makuan ba makauban diri hala bira
Lampas diri, lampas dito. Ani naman gadto natong trabaho. Magsigil na naman ta lampas. Tigbas. Tigbas diri, tigbas dito. Aron mga putol na yung mga sagbot diri mga kahoy. Ito naman hinlo man atong gipangita. Umamang gadyo atong gipangita. Kay pamantalagi ng eskwela. Gusto po natong eskwela ta. Huwag po gasto. Unang dawato nato ang pag-uma. Kay linya-linya ba yan ng tao, no? Naman ko din na linya. Ato ning dawaton. Mag-uuma man ta. Ala. Uma. Tigbas dire, tigbas dito. Na guys. Kanang pinya guys. Kukuha na ni guys. Matambok na ni. Kay nahinluan naman. Na. Tigbas dire, tigbas dito. Guys. Muna lang po natong kuanon guys. Mahuman na dayon ta. Kani guys, agsam ni siya. Kaning ato ni siyang lampasan. Karon mahinlo guys. Maghinay-hinay tagkuan guys. Kaya usahay ra ba? Na mga lapinig, tambubuan. Munang hinayan nato. Kanina lang atong tapuson guys. Kaya ron pahuway na ta. Dako-dako naman po ang atong agi guys. Okay. O dinhira ko taman mga ka-Israel kay gapoy nagyud kog maayo. Dako-dako naman pud ang atong agi tanawa na Asia og napod sa ubos. Dako na nga atong agi. Manguli na ta mga ka-Israel. Ang taong mo asinso mulihok jud. Ako si Israel Sibuala. Bye-bye mga ka-Israel.